everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Sakay na. Ako na mag-drive sa kotse. Okay. Niyan ako. Pero muli na ko ha. Di pa. Oh, nga naman. Oh, kariyat sa. May nanawag. Oh, hello, sir? Si Herbert. Magigsulti ko. Oh, yes, sir. Herbert, si sir o makigsulti ni mo? Oh. Hello, sir. Herbert, akong pahalipay ni mo for a job well done. Ha? Unsa man, sir? Okay. Pag-enjoy mong ara, bisa gasa. Ha? Ihatagan ko nag-budget si Ara. Mao ba, sir? Pag-enjoy mo. Okay, palihog ko. Ihatag ang Ara ang phone. Okay, sir. Diyan, cellphone. Hello, sir? Ara, ako nagisultihan si Herbert nga mag-enjoy mo. Nakay budget nga akong ihatag. Okay. Yes, sir. Pero, dili magkubuk ha? And be careful always, Ara. I know, sir. Okay, bye. Bye, sir. Ato na ta. Mag-enjoy ta. Manuroy ta. Kuan, kining. Muli lang tingali kong diretso, ara. Musupak ka sa mando ni Sir Carpio? Kuan, manggod ako manghod ba? Di ta magdugay, uy. Doon ay gihatag a budget si Sir nako. Di man sad mahimo nga. Ato ning isuik, di ba? Kay mangita man ni sa resibo. Kung tinudaan ay bagyod nga ato ning gigasto. Di na siya gusto kurakot, oy Herbert. Mao ba? May nag-text. Oh, gika ni RJ? Somewhere, someone dreams of your smile and finds your presence in life so worthwhile. So when you're lonely, remember it's true that someone, somewhere, is thinking of you. Wow! How sweet naman! Murag siya ang lalaki nga akong gipagita. Maka-inspire. Dili sama ni Herbert. Nga, maayo lang mo text ka usa sa usa ka semana. Replyan ako si RJ. Basin og ni-reply siya. Gikan ka din niya. You are always in my thoughts. Your message reaches the depth of my heart. Your smile remains in my eyes, and your voice mesmerizes me. And I wonder why. Yes! Nigunoon na rin siya ako. Ang ako message niya, nidatom siya kasing-kasing. Ug ang akong pahiyom, nagpabilin siyang pananaw. Ug ang akong tingog. Oh, Maris, maybe it's you na. Yes! Inspired na sa akong amigo, Oh, na nagbasa og text message. Tinoda, bayro di. Di gikan ang maong message, bay. Ha? Gikan ni Maris. Wow! Text mate na mo, ha? O lagi ba eh? Unya. Unsa iyang gi-text nimo? Paminaw ha.
You are always in my thoughts. Oy, siyamat lang sa Mates. Your message reached the depth of my heart. Oh, tumpak. O sa pagid. Your smile remains in my eyes. Oo. Ang imong pahiyom, nahimong muta siya ang mga mata. Amaw ka man ka. Oh, sagap din na. Mabitan na meaning na, your smile remains in my eyes. Sa ato pa, nagpabilin sa imong mga mata. O sa may nagpabilin sa imong mga mata? Di ba? Muta! Tunto ni Moy. Ako ni Baslan ba? Sige, o sa mas imong ibaws. Ni Paus ay. I want to be with you every day and night. And if love is a person, I will send you me. Amaw ay. Nagisgot naman og love. Ikaw na ka, RJ, ang akong gipangita. Puli kang Herbert. Kung ikaw naman, RJ, hinaot pa nga, ngaway mga kakulian, o dili ko nimo pasagdan o pasakitan. Mo ipangandoy na ako nga ang lalaki nga akong mahimong hindi kugma. May panahon ako. Para nako. Kanang bisag dili magkita. Dunay mga sweet messages nga isend ug akong mabasa. Para mawagtang ang akong kalaay. Ug dili parehas kang Herbert. Nga try na try. Kuwang sa panahon. Way lami ang relasyon. Ikaw na ka ang akong dream boy. RJ? Ahak na lang. Bawas na sad. Kung doon ay gubat sa basura, karon doon na say gubat sa mga puong sa gugma. Ay, basa din, basa din, basa. Oh, ubay ro ni. Paminaw ha. I can't say how much I like you and how special you are. But I can say my word is full of smile whenever you are with me. Oh, What? Kaya matagudan na. Mayabag ka na ng mga punga ba, RJ? bay, tinuod ka ni? Oh, naunsa man taong ka. Gikan ko na niya. Siya go'y nag-text na nimo. Laliman kasi ang gibaos. Dili siya magsulti. Kung unsa kadako ang iyang gusto nimo. Ug unsa ka ka-espesyal niya. Pero makaingon siya nga iyang kalibutan puno sa pahiyom. Kung ikaw, uban ka niya. Woo! Buhe! Bitaw bay ro ni. Kung ako'y tiksan ni Marisana, wa na. Buslot ng drip ko, ana. O sa, tunto ni Moy. Kaon niyag maayo. Ayaw pagtimi-timi ha. Ni atay daghang kwarta. Busog na ko, Aran. Kagamay ka na magkaon. Okay na kayo. Okay na kayo ko, busog na kayo. Daghan kay nagsobra no. Bitaw da. Pwede nga ako lang yung i-take out para sa akong manghod. Saludo gyud ko nimo Herbert. Di gud ka malimot sa imong manghod. Natural. Duha lang gud mi aning kalibutan. Busa, natural na maghunaw-una dyan ko niya. Ako gud lami kay karon nga akong gikaon samtang siya. Wa pa ko magkasiguro kung sa iyang gikaon karon. Mga ako dadan. Kana kung okay ra nimo. Okay ra gyud oy. Dadaan na si mong manghod. Okay, salamat kayo, Ara. Ha? Salamat kayo. O gawa sa atong gasto sa pagkaon karon. Di apay pangpakit money nimo. Imo ni. Uy, 2,000? Dawata dayon kod. Uy, pero Supak ra ba? Ayaw lagi kalimot ni supervisor ko nimo. Salamat, Ara. Ay, nako. Bay LJ. Unong sa og text diha, oy. Tanaw sa aning replay sa boxing nilang Manny Pacquiao ug Mayweather.
Ang tanaw ba talaga? Kita naman dana. Pildi mo na si Pacquiao. O lagi, pero obserbahe. Kay pastilan. Dunay gisulti si Atty. Clarence Paul o animal na ako. Si Uwan ni Mal. Oh, Taka mo lang ko eh. ha? Sabang O sa ito na kuingon? Waminal imo. Ang pangalan na Atty. Clarence Paul Waminal. Mauna siya. O aminal? Sorry. Sorry, taon. Ay, taon naman ta. Pero nga nung nakasulti ka man, anak? Kung saan di sulti, ha? Tungod ni gay weather. Tagambaan na ang napagan. Gikasabaan sila mga asawa. Nga naman. Nagsige og bagulbol ang mga asawa nga to sila mga bana. Kay, maayo pa ko nung si Floyd Mayweather. Maayo ko nung mugakos ni Pacquiao. Samtang ilang mga bana, maayo lang mugakos-gakos nila na itong uyab pa sila. Pero karong naminyo na. Wa na. Kusog na kay mulikay-likay. Usa? Oh, Gusto. Kompleto, no? Naigo sa away lang Manny Pacquiao og Floyd Mayweather. Sumbag, nya dagandagan, likay-likay. lagi. Pero day, Mm. kung kami ang magkadayo ni Maris Bay, dili na mahitabo na ako. Nga sa kanunay, panggaon ko yun siya. Dakson pirmin ako si Maris. Ug hilam-usan ako sa akong mga hawak. Ay, wa na. Develop na. Bitaw bay? Katurabang inyong mga text sa akong pagsabot lang ha. Nag-iyahay lang mong pabilibay sa inyong mga kaugalingon, no? Unsa to? Si kagulingon. Murag, nag-iyahay mo og payabagay sa inyong mga kasing-kasing ba? Pero di, Bye. Psst. Ayaw daw yung salig sa text. Kay basin, inikita ninyo? Ingnon ka. Ti ara to, oy. Text na to. mao ba? Oh! Na mga marong babae, oy. Na magani babae nga. Makig-sex ni mo sa phone lang. Buangon ka ba? Buangon ka. Bay, salamat sa pagpahinumdum ni mo, bay. Oh, ha? you're welcome. Hala, na may mihuno nga kutsi, oh. Liliw na ko, bay. Basin og si Manny Herbert na. Salamat kayo, Ara. Sa pagkatod po na ako din eh. Ayaw pa salamat. Sige, bye, Ara. Bye, Herbert. Ara? Gihagkan mo ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.